si Roland Parts, Pastor, nganong nagtukod man mo og laing simbahan na aduna na may simbahan sa gitukod ni Kristo og kana nga simbahan gidumala sa kaparian matud sa pinadayag uno size og pinadayag kapitulo 5 bersikulo 10. So ngayon punto din, nganong magtukod man kuno og simbahan nganan may ko gitukod kuno nya gidumalaan kuno og mga pari. So atong tan-aw din nga unsa ka ni mga pari, no? Pali ba ni sa Roman Catholic? Kanang word nga Santa Iglesia Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kanang word nga Roman, gitawag og Roman Catholic Church, kay dili gikan sa Jerusalem, gikan sa Roma. Nya ang kuno nato ang Mateo 16:18. Nga andito sa Mateo 16:18 dito man to sa Jerusalem. Kay ikaw si Pedro, dining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. So, imo makita dito gitukod sa Jerusalem. Unya ang Catholic gitawag og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay dito na nagsugod sa Rome. So, how come nga maklaim nato na nga area diha? Unya mingo din nga gidumalaan sa mga pari. Unsa mga pari ang imong gignon? Tung pari nga mga Hudyo nga gikan sa Aaronic priesthood. Unya ang mga pari sa mga Hudyo kaniadto mga minyo man. Unya ang pari karon dili man minyo. Unya ang atong giangkon nga ang unang Santo Papa mao si Pedro na minyo man si Pedro. So dili nato mahaom nga ang Santo Papa karon dili minyo, unya si Pedro nga unang Santo Papa minyo. Atong tan-aon igsoon kanang ingana nga mga punto magod nga atong makaplagan sa balaang kasulatan nga si Pedro usa ka minyo, dili gid siya mahaom sa balaan nga kasulatan. Okay? So, ingana lang nga mga punto igsoon nga ato nga mahatag nga mga share diha nga punto. Now, imo magigamit ang pinadayag uno size. Ato sanin pada gamiton ang pinadayag kapitulo 1, versikulo size. Naging diri size. Og naghimo kanato nga usa ka ginharian mga sasurduti ngadto sa iyang Dios og amahan kaniya ang himaya og ang panggahom hangtod sa kanturan. Amen. Nagamit siya din og ginharian sa mga saserdoti. Ang punto, kinsa man siya. Okay? Atong tan-aw ni igsoon ang Biblia, atong patubagon, wa binagisgot din nga pari sa Roma. No? Atong isgot na, unsa nga ginharian sa mga pari? Atong tan-aw, 1 Pedro kapitulo 2, versikulo 9. Okay? 1 Pedro 2, 9. Nagingon. Apan kamu may usa ka kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan sa mga harianong sasuruti, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. So, sa ato pa, ang pari dinhi gahisgot og mga katawhan sa Dios. Ang sasuruti gisgotan dinhi mga katawhan sa Dios, dili selected. Dili kay mag-eskwela sa ka og pila ka tuig nga ayak ka mapari, nya di pagyo ka mapari kon ninyo. Dinhi gisgotan dinhi ang mga pari dinhi ang mga katawhan sa Dios. Kung katawang ka si Diyos, pari ka. Ha? Usmong ko sa magbasa. Apan kamo'y mausa ka kaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kugalingon sa Diyos. So mga katawhan din nga mga pari, kita tanan nga naa diha nagtuo kang Abraham, gitawag og ginharian sa mga saserdote. Meaning to say, aduna na tayo direct access ngadto sa Ginoo kay kaniadto igsuon naa kay problema magdala-dala kag karnero mohapit gyud kas pare. Okay, unya kung naa kay problema sa sala ihungong nimo ang sala didto sa karnero dili sa pare. Kay ang karnero nagsimbolo kang Jesus Christ, unya ang pare moy magdala ana didto sa dugo sulod sa sanctuaryo. Meaning to say dili ka ka direct access kay mohapit kas pare. Nya nya nang panahon na igsuon gibungkag naman na ang gitawag natog sanctuaryo. Wala na may serbisyo sa sanctuaryo karon kay ang sanctuaryo sumala sa Mateo 27 bersikulo 51 nagilis man ang tabil sa panahon nga si Kristo namatay. Meaning to say ang tanang services nga nasa sanctuaryo wala na nagapadayon hantud ron. Okay, 27 bersikulo 51 at kumusahon nagingon. Singwita sugod, og si Jesus mi usab pagtuaw sa makusog nga tingog, og unya mitugyan sa iyang espiritu, og tanawa ang tabil sa templo, nagilis ya sa duha kabahin. Nagilis sa duha kabahin. Meaning to say, ang mga serbisyo sa pare,
Ngadiin ang tao mohapit sa pari, ay dayo magdala ang pari sa dugo dito sa sanctuaryo. Meaning to si ang tao walay direct access kanto sa Ginoo. Nagiles na to kay ang katapusan nga karnero nga gihalad si Jesus Christ naman. So karon na natay direct access, di na ta mohapit og pari. Naaba dinhi sa Biblia nga ang apostolis nagtudlo nga mohapit sa kasapari. Naaba dinhi sa Biblia nga ang apostolis nagtudlo nga isugid nimo imong sala sa mga pari. Wala sa Biblia. So ang pari nga gisgutan dinhi ang mga katawhan kay sa Kristohanon nga panahon igsuon, ang mga katawhan gi-address og mga saserdote o mga pari. Sumala sa atong gibasa sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Ang ikaduha nimong gigamit ang pinadayag kapitulo 5 sa bersikulo 10 nagingon atong masahon. O gihimo sila nga usa ka ginharian og mga saserdote ngadto sa aton Dios og sila magahari ibabaw sa yuta. So naghisgot sa mga taong nangaluwas. Unsay but pasabot? Kanara mga pare diha karon sa Roma, moay mga luwas, walay mga tao. Kaya ang gisgutan din higsun ang katawhan man nga iya sa Dios. Nga diin gipakamatyan ni Kristo mo nang naingon sa bersikulo 6 o diha sa kinatung-an sa trono sa upat ka mga buhing binuhat taliwala sa mga ansyano nakita ko taliwala sa ansyano ang usa ka kordero nga nagtindog nga daw gipatay. Mamitaw nga si Kristo mao ang usa ka nang gitawag nato og halad nga ang pagkapari karon wala na nang pagkapari so giilisa na siya. Nabatay mabasa sa Biblia na? Yes, natay mabasa. Atong basahon igsoon ang Hebrehanong kapitulo 7, bersikulo 12. Kay kung adunay pag-ilis sa pagkasaserdote o pagkapari, kinahanglan usab nga adunay pag-ilis sa kasuguan. Kay ang gibuhat sa mga pari kaniadto naay mga kasuguan nga mga paghalad-halad. So kung adunay pag-ilis sa pari, nasay pag-ilis sa mga kasuguan nga mao ang paghalad-halad. Yes, nga naman, si Kristo naman ang katapusang halad. O si Kristo usab ang katapusan nga pari. Ato mabasahon, Hebrehanong kapitulo 8, bersikulo 1. Karon ang lintunganay sa among gisulti mao kini. Aduna kita ni ining maong labaw nga saserdote nga nagalingkod sa tuo nga trono sa halandong dito sa langit. Kinsa nga saserdote nga labaw? Mao usab si Jesus Christ. So, mao magani igsuon, lisod man kaayo aton lantahon igsuon nga. Si Pedro minyo giklaim nga unang Santo Papa. Unya ang mga Santo Papa karon dili minyo, no? Kung imo tan-aon igsuon, asa man ato abasa nga si Pedro minyo. Na dinhi sa Mateo kapitulo 8, bersikulo 14 na ingon. Og sa pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro. Si Pedro adunay ugangan. Na matawag ba dieg ugangan kung dili ka minyo? Walay gi-address o sa kaulitaw nga na siya'y ugangan kay ulitaw siya. Ang tawgon na igsoon, minyo siya. So sa ato pa, ato makita minyo ni Pedro. 5 minutes na nabili alang sa atong first portion. Bueno, tagasalamat na igsoon. Nadi ni si James Lou Aparicio. Rulan parts, si Apostol Pablo ni ingon man na pari usab siya. Wala lagi question, kaya tanan lagi nga magtotoo mga pari. Ako bitang gibasa ang unang Pedro, kapitulo 2, bersikulo niyo ibi. Tanan nga mga membro, tanan nga mga magtotoo, gitawag sila og mga pari. Meaning to say, doon na kay direct access ngadto kang Jesus Christ. Kay usahay manggod, kini atong huna-huna, nasabugan manggod sa word nga pari, sa atong nangakita karon nga mga pari. Dili na mao nga mga pari, atong nakita karon nga mga pari, igsoon. Nga na sila'y mga buluhaton, nga labaw sila nga, usahay, musinggit nga, demokrasya, pero ang ilabi ang simbahan dili baya. Kaya nga itong demokrasya nga nasabtan igsoon, iagi man itong election, di ba? Election sa presidente, election sa senador, election sa congressman, election sa mayor, di ba nga naman nga paagi? Pero ila, wala dili na election nga gikan sa masa, kanang giword nga democracy, kanang word demo which means people. So ang pagpili sa mga leader, gikan sa mga katawhan, dili kay gikan sa taas. So dili na siya demokrasya nga mga pamaagi. So imo makita mo magdi ato nakita nga mauna nga mga pari igsoon. Dili na mao ang naa sa balaang kasulatan nga mga pari igsoon. Kung magingon kag pari sa balaang kasulatan, gikan gina siya sa linya sa gitawag og sa kang libay nga mga linya. Mabitang sa 12 ka mga tribo sa Israel, ang 11 adunay panulundon, ang isa nga tribo walay panulundon kay sila gigahin sa pagkapari.
Levitic, no? Mo manggani nga igsuon nga wala na siya karon nga kapanahunan, no? Ngundili, ang tanan na karon nga magitawag og mga pari, meaning to say, aduna kitay direct access sa Ginoo, no? Pero ang naas bala ang kasulatan, pastor na. Okay, atong basahon. Epeso kapitulo 4, versikulo 11 og 12. Nasa na siya sa unang Korinto 12 igsuon. Pero ato lang yung basahon ang Epeso kapitulo 4. Unsay gasa sa iglesia? Kay gasa man na sa iglesia. Atong basahon, naging undiri. Okay, ang pangutana mo ni naabak asan sila ni, no? 4:11. Ug ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles. So gasa ni sa iglesia. Ang uban mahimong mga apostoles, ang uban propeta, ang ubang ebanghelista, ang uban pastor ug magtutudlo. Naba sa lay pastor. Mao man ang giingon sa balaang kasulatan dinhi na sa New Testament time. Sa Old Testament time, so wala pa mamatay si Kristo, yes na ay pari. Pero sa pagkamatay ni Kristo, si Kristo nang katapusan nga pari, nga nagministeryo dito sa langit, kay siya ang katapusan usab nga halad. Now, kay katapusan mga halad, wala na halad-halad nga mga karnero. Now, unsa may trabaho sa mga pari sa Old Testament? Nga trabaho sa Old Testament time sigsuon ang pag-receive man sa mananap nga gidala sa penitent dito sa sanctuaryo. Unya ulaon ang dugo aron dalon ang dugo sulod sa gitag sanctuaryo. Unsa may trabaho sa pari kung wala na nang mga buhata? Mao man giingon ni sa balaang kasulatan. So imo makit-an nga pastor na ang naa dinhi sa balaan nga kasulatan. Majority dinhi sa bersikulo sa Biblia sa Mateo ang gisgutan ani igsoon wala nay pastor, naay ebanghelista, naay mga elder na gitawag nato og episkopos. Nasa gitawag nato women, nasa gitawag nato igsuon. Pero tindahan na gaisgutan din eh. Mga ito na elder, unya, na gitawag nato bishop, o yung bishop din igsuon sa Biblia. Minyo ba ya? Dili ba yan na yung mga bishop nga dili? Minyo. Kaklaro, anis bala ang kasulatan atong basahon yun ang bala ang kasulatan igsuon atong basahon. Arita sa unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 2, nagingon, og ang obispo kinahanlan dili badlungon, og siya usaray asawa. Unsa may obispo, di ba ang word nga obispo is pari? Oh? So, imo makita din eh, nga kinahanlan, aduna siya usa ka asawa. Sa Greek word, ana igsoon, gitawag na siya episkopos. So, meaning to si bishop. So, ang bishop sa Biblia, minyo. Pero ang bishop ngayon nakitaan karon dili minyo. Ang pari sa Biblia, minyo. Apan ang pari ngayon nakitaan karon dili minyo. Ang pope karon nga imo nakitaan, mga dili minyo, ang ilang giklaim nga unang Santo Papa nga Mos Pedro, minyo, so dili gid siya mauom. Mabitang gitawag nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay nganuman, iya gina sa Roma nga set up, iya sa Roma nga mga pamaagi. Dili na pamaagi nga gitawag nato nga naa din sa balaan nga kasulatan. Bino?